Vlog big bike. Sikat na ka basta na kay big bike lang magtumotor ka. Vlog na. Dada. Ada na pagod niya. Ano na? Wala pa. Wala, nakan mo driver o kuan. Ang katong sa Daxo ba? Nakakuan mo kasi mo dire. Oh. Ako murag na dira bro. Di na FI ang Aerox yan. If ano? Ano yung purpose ng FI? Fuel injected. Ha? Fuel injected. Ano yung fuel injected? Kani carb. Kana digital na. Ano gani? Dili ka gasolina. Anong FI? Mura na siya spray ang gasolina. Kani kay libog man. Tipid eh, tipid. Panyo si kanang FI nga scooter. Ay, gikon. 20 pa ubos na. Nakakuan lang sa ipay lapis, ay pisa ba? Ha?